Kaya kita kabuk nak kabuk. Oh, imo. Ako mo. Ulo ko. Imo ni ako. Laki. Managut si dada, managut si dada. Ano tawagan mo? Si Ilay. Dali, paupat na lang to. Nakuha na lang ko diri oh. Ipadaan na lang to ko na. Oh, di na lang tawagan. Wagi sisi. Dali, pag baklay na pa, kainit yung bata. Ay, banta ang bata sa init pa. Ay, paigda ah. Awa, ang kalo, nahulog. Ay, tuga-tuga lagi, panganak lagi. Kabalo mo kugos. Namatod. Katawa. Kan baik ke, baik lagi. Laki. Kata siya, aman man mata nga, pandi nga talan siya perbiag nga tawanan. Mm. Wala ang kwarta din eh. Nahurot magpamalit na. Pakatay na. Bila kumbilan ka, Piso naman tao ni Nay. Eh, bila kumbilan. 5. Ha? 5. Hello? Oh, may buntag, sir. Hala, magpahilot mo, sir. Dili ba yung ta siya mohilot ron kay birthday niya? Nango. Oh. Napami diri simbahan. Ugma pa jud, sir. Kay ni resdi sa siya. Kinsa day magpahilot, sir? Ikaw? Asa inyo ha day? Asa day inyo ha? Tagalungag? Nana daw sila sa balay. Balik lang ugma, sir, kay iya manggur nagrisdi manggud siya, sir. Kay balik lang siguro mo ugma kay nagrisdi siya, birthday manggud niya nya. Paway sa siya ba? Kuan pa ko magtikuron pa. Dagan pa siya trabahoon. Oh, ugma na lang ta, sir. Sa oras ka ugma. Sutso. Unya, di lang ka pabok, daan. Ah, nang lood na siya. Ah, sige, sir. Di po siya magpabok. Nang lood po siya. Good thing. Sampai
Ay sa. Nga isa, piso naman dito sa siyo. Nga. Ano lang yun ako, sporta ng siyo na eh.